Hello everyone, hello guys. So magluto na sad ang model sa kalaha. Pagka ito maraba kay mo kalaha guys, kay sige nagisugba sa kalayo. Warag ka itom sa dagwayan ng tigluto diha guys. Itaw charot. Magluto day ko og kuan guys, sinabawang manok. Always ra gyud ani sinabawang manok guys kay wa tay laing choice. Wa tay laing maluto. Manok ra jud atong madali-dali. So, lutoon na nako guys. So, butangan na nako oil. Then, ako nang igisa ang lamas. So, pagkalangaya ka ining kusinirahan ni Dugay kay makaluto. So, yan. Hinay po kayo mong kalayo good guys. So, kay basa-basa ba. So, yan. Ilunod na nako ang lamas karon guys. Kasi pagkasuring-suring ning kusiniraha ay. Langayan kayo. So, gisa na nato ang lamas. And then, isunod na din lunod ang manok. So, yan guys. Thank you.